presents Handumanan. Bulat! Tapos, uy, lampas na makakaukan siya na sili. Taga-dali kong chiplaan eh. O sige, dali na. O dali na nga din na. Ito naman, masyado ka dali na. Ito, nasikina ka dahil yun. Baka kan, patunganin, pitaganti kong pamasahingan sa bigang ka, ano? Ano mangyari sa 20? Ay, panig mo niya yung budo. Bulat! Tapos, uy, lampas na makakaukan siya na sili. Dito ayun malay mo. Ha? Ay masaging sige, pagkitaas mo. Ay man. Yan pala yung gamay. Ayun na. Pinili ko yun eh. Wala ko pinili ko. Sige daw, kuha daw. Buksan. Pinili ko ito, wala ko dito. Sige daw. Ako daw, di lang kitintawan mapalitan mo saging. Ginoo ko nga gunti ayay man ini. Ayun, The